Okay, sa pikas bahin mga kaigalaan, atong balik-balikan kay doon na may mga huhungihong nga dunay kudita karon nga paghimuon didto pod sa Senado. Onya unsa man ni, doon na ba kay kamatuoran ni o dili ba? Si Senator Ping Lacson, siya ra pod mahigalay ni ingon nga fake news na, pero siya ra pod ni ingon nga iyang gi-advisean si Senate President Tito Soto nga magtarong sa iyang posisyon pagka Senate President. Kay kana kung 15 mahigala ang niboto niya, siyam kabuok ang diya sa minority, slim kayo na. Gamay kayo na mahigala nga biya. Nga naman, kung makakuha mahigala, ilang gituhan, nga doon na po'y leadership, ang minority leader karon si Alan Peter Cayetano, antigo masan eh. Nya panalitan kung si Alan Peter maoy ibutang diha mahigala nga Senate President, malagmit nga makuha nila gyud si Senator Pia Cayetano Indaken. Ha? Iya maigsuon so na po. Ug makuha ang duha ka Villas. Di 12. Ug makuha nila si JBL Sito. So 13 daog sila. Medyo delikado ang leadership mahigala ni Soto makuha na gikan niya. Ug mahitabo na sa may pinakamubo mahigalag usa ka semana ra nahimo Senate President. Ato lang ay katawa mga sukitig paminaw. Kay doon naman mahigalay mga senador gyud nagalburuto ro mga panahon na. Tungod pod mahigala sa mga decisions ni Tito Soto mga sukitig paminaw. Ha? Muna kita ato tagag higayon, tagaantog benefits of the doubt. Atong hatagag higayon mahigala sila mo perform ni ining ila karong bagong liderato sa Senado. But ang mga tao nagtan-aw man. The way mahigala nga mo decide si Tito Soto, gitan-aw sad siya. Kani mahigala kato testing man dayon to mga kaigalaan nga dunay gi contempt sa Senate Blue Ribbon Committee. Og katong contempt order gipirmahan tong Senator Chis Escudero pag contempt ni Engineer Bryce Hernandez. Unya pag contempt na sa to pa-under siya sa custody sa Senate. Kay Senate man mo nag-contempt. Gihulaman siya sa House, sa lower house, kay ilang himong witness pod sa ilang investigation. Karon pag humaghuam di naman nila iuli. Unsa man mahitabo ini? So gilalisan ang legal custody ug ang physical custody. Nindot ba nga diskusyon? Ang legal custody ug ang physical custody? Unya nindot nga diskusyon hisgot ni sa lideratong Tito Soto. Medyo masiki siya aning kalakiha o di isa mo tarong. Iya yung bantayan ang sunod niya nga mga decisions kay di man mahimo nga miingon siya nga gitawagan sang speaker. Sa to pa usa katawag lang speaker Martin Romualdez, okay ka? Asa naman ang pagka-independent sa Senado kumahon? Straight to the point. O na nga medyo dunay mga senador gyud na mag-alboruto ana. Mo na si Lacson mismo dunay warning adto kang Soto.